Maayong buntag mga higala igsoon. Magandang umaga po mga kapatid sa Luzon, sa Visayas at sa Mindanao at sa ibang bansa din po sa ating mga kapatid. Magandang umaga sa inyong lahat, sa atin lahat. At welcome po sa ating programa sa pagbutiyag sa kamatuoran, sa biblika legal, sa paghisgot sa kamatuoran mga higala mga kaigsunan og niningtak na sa kabuntagon sa adlaw nga Biyernes, no? Araw na po ngayon ng Biyernes, mga kapatid, September 4, no? Ugwa tama sayop mga higala igsoon, September 4 sa araw ng Biyernes o sa adlaw ng Biyernes. Happy Preparation Day. Mayong pag sikay-sikay o sa pagpangandam nining adlaw nga Biyernes sa pagpangandam. Unang niningtak na sa kabuntagon ang atong oras mga kaigsunan, alas 11 na gyud, alas 11:25, no? Og niningtak na sa kabuntagon magatuon na sabta mga higala igsoon sa biblika legal sa pagbutiyag sa kamatuoran nga ang atong topiko nga gitawag og adlaw nga igpapahulay, no? Rest day. Ang ating pong tatalakayin ngayon mga kapatid, araw ng pamamahinga o rest day. Yun po mga kapatid ang ating topiko ngayon nga ating tatalakayin. Pero sa dili pa tamo padayon dito sa unahan mga kaigsunan sa tong topiko nga gitawag adlaw nga igpapahulay. Ug unsa bagyod ning adlaw nga igpapahulay o araw ng pamamahinga? At ano po ba ang araw ng pamamahinga? Yan po ang ating tatalakayin mga kapatid. Pero sa dili pa ta didto magpadayon sa unahan, maminaw una ta mga higala igsoon og religious song. Maminaw sa ta mga higala igsoon. Naghandog ka ba sa kaluwasan mo? Nagitanyag ni Kristo. Nag-anto siya ning kalibutan tungod sa atong kasalanan. Dawat kaluwasan nga gitanyag ni Kristo. Iandam niya ang puloy anan dito alanay kagulanan. Tuuri ang iyang mga pulong nga kanimo naghatag paglaom. Nakita niya ang kapakyasan mo, siya andam usab nay kanimo. Dawat kaluwasan nga gitanyag ni Kristo. Iandam niya ang puloy anan dito alanay kagulanan. Dawat
Mayong buntag, mga higala ug mga igsoon, moto nga to ang religious song nga nagahisgot og dawata ang kaluwasan. Mao na mga higala mga kaigsunan, kay didto sa langit wa nay kagulanan mga higala igsoon, mao nang ang pulong sa Dios, mao na ato gayud nga pagadawaton ug ato gayud ning ibutang sa tong kasing-kasing unahuna nga may atong giya sa pagkinabuhi na ning kalibutan sa pagkamatarong sa ihang atubangan. Apan di pa ta magpadayon mga higala igsoon sa tong programa sa pagbutyag sa kamaturan sa biblika legal, magaampo na ta mga kaigsunan ug magampo ta sa ato ang buhi nga Dios. Among langit nun ug silimbaho namo nga Ginoo. Ikaw ang Ginoo may nagabuhat sa langit ug sa yuta sa pagkapuni ini sa tibok universo. Maingon man sa mong hinulman nga kinabuhi, Ginoo daghang salamat sa imong pagbantay sa tibuok adlaw ug hangtod dining adlaw nga kabuntagon. Hinaot ikaw magapanalangin sa maong nagapaminaw nining live. Tagai sila Ginoo mayong panglawas, kabaskog, kapiskay, uban sa imong pagbantay sa imong manulunda, ilikay mo sila Ginoo sa disgrasya kadaot. Mayong sabi ning mga pandemya o pandemic nga maong mga balatian sa COVID-19, ikaw Ginoo magahatag ng proteksyon. Ikaw magabantay kanila sa imong anghel. O ikaw hinaot Ginoo magapanalangin kutob sa nagatanaw nining live. Ikaw magapanalangin labi na sa espirituhan ng butang, maingon sa Ginoo sa mga material nga butang ilang gikinahanglan. Busa amo initugyan sa ngalan ni Kristo mo Ginoo manluluwas. Amen. Mayong buntag mga higala mga kaigsunan no sa tuang mga igsoon diha sa nagkalain-lain nga dapit sa area sa Luzon, sa Visayas at sa Mindanao. Magandang umaga po sa ating lahat. At ganon din po sa ibang bansa sa gawas sa nasod, mayong buntag diha. Luzon, Visayas, Mindanao. O ngining takna mga higala mga kaigsunan sa kabuntagon ang atong tun-an adlaw nga igpapahulay o rest day. Unsa ba gyud ni nga adlaw nga igpapahulay o rest day nga atong sisimba o paghimaya sa atong buhi nga Dios? Ang tatalakayin po natin mga kapatid, ito po'y tinatawag na araw ng pamamahinga. Ang tanong mga kapatid, anong araw ito na araw ng pamamahinga? Ang pangutana mga higala igsoon kaning adlaw nga igpapahulay o adlaw nga ting simba o rest day, unsa ba gyud ni nga adlaw? Okay mga higala igsoon, dinhita sa Bible or Biblia nga atong programa sa pagbutyag sa kamaturan sa biblical ug sa legal, busa dinhita sa biblical igsoon. Sumala pa sa Biblia sa Genesis, araw ng pamamahinga atong basahon mga kaigsunan. Genesis kapitulo 2, take note mga kaigsunan no. Ay mo kalimot mga kaigsunan sa inyong ballpen or sa inyong papel or notebook, i-take note ninyo igsoon nga atong paghahisgotan nining takna sa kabuntagon. Take note mga kaigsunan no. Take note diha mga igsoon sa tuang paghahisgutan sumala sa gisulti ko na sa unahan no. Kung atong basahon ang Genesis kapitulo 2 bersikulo 1 ngadto sa 3, unsay gisulti dinhi? Nahuman pagbuhat ang langit ug ang yuta ug ang tanan nga butang nga anaa niini. Sulod sa kaikapitong adlaw nahuman sa Dios ang tanan niyang gibuhat ug mipahulay siya. Gipanalanginan sa Dios ang ikapitong adlaw o gibalaan niya kini. Kaysa maong adlaw natapos niya ang tanan niyang gibuhat o mipahulay siya. Dinhita mga higala igsoon, ikapito nga adlaw. 7th day of the week. Ikapito nga adlaw. Mao na siya mga igsoon nga magkwenta na taron, maghihap na taron sa tong kalendaryo unsa ba gyud ning ikapito nga mipahulay ang Dios. Kay sa ikapito nga adlaw nahuman sa Dios ang tanan niyang gibuhat. Unya unsay giingon niya dinhi sa ikapitong adlaw nga human sa Dios ang iyang gibuhat. Unya una, gipanalanginan sa Dios ang ikapitong nga adlaw. Unya og gibalaan niya kini og mipahulay siya. Una nga gihatag sa Dios mga kaigsunan blessing no, iyang gipanalanginan og iyang giholi. Ikaduha giholi, iyang gibalaan og ikatulo og mipahulay siya sa ikapito nga adlaw. Sumala sa Biblia sa Genesis
chapter 2, Henesis kapitulo 2, bersikulo 1 ngadto sa 3, no? Sa Henesis sumala sa Biblia. Unya dinhi sadta sa bag-ong tugon mga kaigsunan, no? Kay sa creation man to siya sa Genesis. Unya sa New Testament naa ba pud to siya. Atong basahon mga kaigsunan sa bag-ong tugon na sadta ug naa ba gyud sad ni mabasa ning ikapitong adlaw nga mipahulay ang Dios. Hebrohanon take note mga kaigsunan, no? Ayaw gyud ninyo kalimti ning akong gipanghisgotan dinhi isulat unya i-review sa inyong Biblia ug namoy Biblia diha igsoon i-review ninyo diha. Unsay gisulti dinhi? Hebrohanon kapitulo 4 bersikulo 4. Unsa may giingon? Kay sa usa ka bahin sa kasulatan giisgutan ang ikapitong adlaw og mipahulay ang Dios sa ikapitong adlaw sa tanan niyang buhat. Oy, naagihapon mga kaigsunan. Hebrohanon 4:4 mipahulay ang Dios gihapon sa ikapitong adlaw. Klaro og tataw mga igsoon, kay sa usa ka bahin sa kasulatan gisgutan ang ikapitong adlaw, 7th day. Ikapitong adlaw. Nya mipahulay ang Dios sa ikapitong adlaw sa tanan niyang gibuhat mga kaigsunan. Mao nang ato na ning sulbaron mga kaigsunan. Kay daghan ra ba karon bisan dili lang kay mga bata mga kaigsunan, bisang dagkong tao. Imong pangutan-on siya, oy Brad, sir, oy ma'am, unsa gani ikapitong adlaw? No, ang atong isulti mga kaigsunan, usahay dili mamao. Unya pangutan-on sadta nga ma'am, sir, brother, unsa gani unang adlaw? No? Mosantop ra bagid na sa tong nahuna mga kaigsunan labi na natay mga trabaho. Ingnon nita unsay unang adlaw, tubag dali ra kita makatubag Lunes, no? Mao na sa mga higala mga kaigsunan, sakto ba pud na ang atong matubag, no? Pero atong sulbaron mga kaigsunan, ang adlaw bagyod nga Lunes mo'y unang adlaw, no? Kay ang Lunes mga kaigsunan, aron masabdan ninyo, ang Lunes mo nang nakumon sa mga tao nga atong itubag unang adlaw Lunes kay kumon man gud sa tao nga og Lunes gani adlaw nga ting trabaho or naa ka sa opisina ang adlaw ng Lunes mo na siya ting opisina. Unya og sa estudyante is nag-eskwela pa ta mga kaigsunan, student pa ta. Unang adlaw Lunes gyud na mga kaigsunan. Mo na dali natong matubag kay ting eskwela ang Lunes, ting trabaho ang Lunes ting eskwela. Pero basahon nimo ang kalendar mga kaigsunan o dili lang kay basahon inyong tutukan mga kaigsunan sa ilong kalendaryo unsa ba gyud ang unang adlaw. Tutuki inyong kalendaryo mga kaigsunan. Ang unang adlaw sa kalendaryo mga kaigsunan, dili Lunes. Ang unang adlaw sa kalendaryo mga higala igsoon is, unsa man? Domingo, Sunday. Ang unang adlaw sa semana mga higala igsoon is Domingo. Ang unang adlaw is Sunday, dili Lunes. Pero ato laging himong kumon, kay basta Lunes, ting trabaho, basta Lunes, ting eskwela, no, o ting opisina o naka sa opisina ang Lunes. Pero ang unang adlaw sa kalendaryo, what is the first day of the week? Bisan ang encyclopedia mga kaigsunan o inyong basahon ang Merriam-Webster Dictionary o naamoy mga dictionary mga kaigsunan diha, ang mismo ang dictionary dili sad na siya mudinay, mutug-an gina siya. Pag ingnon mo what is the first day of the week, mutug-an gina siya is Sunday is the first day of the week. O bisan ang atong mga dictionary ay samot na gid sa kalendar unsa man ang unang adlaw. Naamo ni sa igsoon, naman ko'y kalendar giandam tan-awa mga igsoon, ug unsa ba gining adlaw igsoon? Tanawa ninyo igsoon. No? Tanawan niyo igsoon, nakita ninyo? Ang unang adlaw pula, 1 2 3 4 5 6 7. Ikapitong adlaw unsa mga kaigsunan, no? Klaro kaayo ang kalendaryo, ang unang adlaw is pula. 1 is Sunday. Ang ikapito, sa mga ikapitong adlaw, Saturday, no? Ang ikapito nga adlaw mga kaigsunan is Saturday sa English language, no? Sa Amerikano nga sinultian sa yan po mga kapatid sa lahi ng mga American,
no, sa mga lahi ng Amerika ni natural yung mga Amerikano may sarili silang wika o pananalita. Yung ikapitong araw sa Tagalog, mga kapatid, ayon po sa mga Amerikano sa English, yung ikapitong araw tinatawag sa mga Kano na Saturday. Natural, Amerikano sila. Alangan naman nila, tatawagin nila Sabado. Hindi naman sila Spanish. Kasi mga kapatid, yung Sabado, hindi po yun Amerikano. Language po yun ng mga Spanish. Pananilita po yun ng mga Spanish. Lahi ng Spanish. Natural, yung lahi ng mga Spanish, may sarili silang wika on language, may sarili silang pananilita o language. Natural, yung ikapitong araw sa Spanish, tinatawag ng mga Spanish ang ikapitong araw, tinatawag din yun siya na Sabado. Sabado, natural, Sabado sa mga Spanish, natural, Spanish, Sabado. Alangan naman sabihin ng Spanish, Saturday, hindi naman sila Amerikano. Diba? Sa Amerikano, ang ikapito na araw is, Saturday. Pag sa Spanish naman, sa ibang lahi, may sarili silang wika o pananalita on language. At yun ang tinatawag, yung ikapitong araw, tinatawag na Sabado. Yun po mga kapatid. Ang unang araw is Domingo. Domingo. Maya sa mga higala, mga kaigsuunan na unang araw, Domingo. Yan po mga kapatid, ang ikapito nga adlaw, maoy adlaw nga igsisimba nato sa Dios. Sumala sa Biblia. Mismo ang Dios mga kaigsuunan, ikaduha pa lang chapter, ikaduha pa lang panid sa Biblia, ang Dios mipahulay na sa ikapitong adlaw, unya sa ikapitong adlaw nga iyang gipahulayan, una, unsa man, iyang giblessingan, iya kining gipinalanginan, o iyang gibalaan, iya kining gihuli, o iya kining mipahulay siya. Muna sa ikapitong adlaw mga kaigsunan, ang Dios nagblessing, nagpanalangin, unya ikaduha iyang gibalaan, og mipahulay siya. Munang sa ikapitong adlaw, mo gini siya adlaw nga igsisimba nato sa Dios mga kaigsunan. Sumala sa Biblia ug sumala usab sa referensya sa kalendaryo. No? Kita ninyo mga kaigsunan. Ang unang adlaw pula is Sunday. Unya ang ikapitong adlaw unsa man? Ikapitong adlaw is Saturday. Ikapitong araw ang tawag po sa Amerikano, mga kapatid, sa mga Kano, natural, mga Amerikano yon. Alangan naman nila tawagin yung ikapitong araw Sabado. Sa Spanish language naman yun, di natural, Saturday, kasi Amerikano sila. Pero sa atin, sa mga Binisaya, mga kaigsunan, kay mga Bisaya, manta, ang tawag nato, ikapitong adlaw. Unya, kini nga ikapitong adlaw, mga higala, igsuon, mo ni adlaw nga igpapahulay, adlaw nga ting simba, nato sa Ginoo. Dili adlaw nga unang adlaw ting simba o Domingo. Mo nay klaro og tataw sumala sa Biblia nga mabasa ang ikapitong nga adlaw nga maoy tigsimba nato sa Ginoo nya kaning ikapitong adlaw Sabado ni siya mga kaigsunan. Ug naamoy duway bersyon nga Bible igsoon katong mga karaan ang makahipos man gud ani mga kaigsunan katong gitawag og mga manalabtan. Naani siya sa mga manalabtan nga Biblia kanang duway bersyon nga Latina, Vulgata nga gikan sa Latin gihubad og Binisaya, gitranslate nag Binisaya kay di man buto masabtag Latin, mo nang gitawag siya Latina Vulgata nga hinubad gikan sa Binisaya kay ang makabasa sa Latin katura mga pari na nag-eskwela na unya wa ta ka eskwela pagkapare di kita kabasa sa ni Latin, no? Mga nga rata wa ta kasabot pero pag translate paghubad na nila sa Binisaya o mo na ni siya igsoon nga ato nang masabtan kay gihubad naman sa Binisaya o nara mga kaigsunan unsa may gingon dinhi o nara. Ang gingon din ang Santos nga Biblia hubad gikan sa Bisaya, Vulgata Latina, tanawa mga kaigsunan. Kita ninyo mga kaigsunan? Inyong nakita? Mao na siya mga kaigsunan kung inyong tanawon dinhi nga hinubad gikan sa Bisaya, Vulgata Latina, gihubad sa Bisaya ang MSGR Manuel Yap. Mo ni siya mga kaigsunan. Reyes. Si Arsobispo
sa Sugbo. O dili gyud ni Pastor Igsoon ha. Pare gyud ni si Manuel Yap, Arsobispo sa Sugbo, no, obispo ni siya sa Sugbo. Unsa may gisulti din ni Manuel Yap. Kung atong basahon mga kaigsunan sa karaang nga Bible, ug naa mo nga Bible ani Vulgata Latina inyo nang mabasa dili gyud Domingo ang adlaw nga ting simba ug igpapahulay. Ang adlaw nga igsisimba o igpapahulay, rest day mga kaigsunan, adlaw gyud nga Sabado sumala sa Spanish nga Bible ug sa English Saturday ug sa Bisaya igpapahulay. Adlaw nga ting simba ikapito nga mao ang Sabado sa Spanish dili Domingo. Unsay gingon dinhi? Exodo kapitulo 20 bersikulo 8. Unsa may gingon niya dinhi? Take note mga kaigsunan, i-take note lang ninyo kay basin day naamo ani nga Biblia, naamo nga Biblia inani. Gitawag siya Vulgata Latina nga Binisaya mga kaigsunan. Exodo kapitulo 20 bersikulo 8. Pangutan na inyong lula basin ay nakahipos inyong mga puhan ani. Exodo kapitulo 20 bersikulo 8 unsay gingon? Hinomdome nga santoson mo ang adlaw nga Sabado kung pahulay. Klaro og tataw mga higala igsoon nga gisulti dinhi nga ingon siya santoson mo ang adlaw nga Sabado kung igpapahulay. Muna siya sa Bisaya, tingsimba. Igpapahulay or rest day. Sa English nga, in-Amerikano nga pagkasulti, rest day. Adlaw nga igpapahulay, sumala din sa Binisaya nga hubad sa Vulgata Latina, nga ingon siya dinhi, hinomdumi nga santoson mo ang adlaw nga Sabado kung pahulay. O klaro igsoon, Sabado. Dili Domingo sumala sa Biblia igsoon. Mabasa gyud nato sa Biblia nga ang adlaw ting simba o igpapahulay rest day sa English is Sabado, dili Domingo, no? Walay Domingo mga kaigsunan. Unya sa bagong tugon kay Exodo man to no ang tugon. Dinhi na sa bagong tugon igsoon, New Testament. Kay old man to siya, Old Testament daang tugon no dinhi na sa New Testament. Sa bagong tugon mabasa ba pod nga nagpadayon ang Sabado nga igpapahulay o nagapadayon ba ang pagsimba sa bagong tugon sa Sabado. Okay. Para igsoon, ang bagong testamento ni Hesus Kristo, si Manuel Yap gihapon, Arsobispo sa Sugbo, tanawa mga kaigsunan. Bagong testamento ni Hesus Kristo o Ginoo manluluwas o tanawa igsoon. Tanawa ninyo. Inyong nabasa? Tanawan niyo mga kaigsunan, no? Kita ninyo bagong tugon ni Hesus Kristo atong Ginoo o manluluwas. Ato kunong basahon og Sabado bapod ba din higihapon mga kaigsunan, no? Kay katugan niha Old Testament man to daang tugon dinhi napunta sa bagong tugon ug mabasa ba gihapon ang Sabado. Atong basahon sa San Lucas, no? O Saint Luke sa English. Unya kay dinhi ta sa Binisaya si San Lucas o Santos nga Lucas ug sa English itawag siya Saint Luke. Santos nga Lucas o San Lucas. Okay. Lucas 4:16. Take note mga kaigsunan. Lucas 4:16. Unsa may gingon dinhi ni apostol? Lucas 4:16. Og miadto sa Nazaret nga gimatutuan kaniya og misod sumala sa iyang batasan sud sa adlaw nga Sabado sa sinagoga og mitindog aron sa pagbasa. Unsa ko nigso? Si Hesus Kristo misod klaro og tataw sa 16 og miadto sa Nazaret nga gimatutuan katong iyang gidakuan ni Hesus Kristo didto siya nagtubo. Didto siya nagdako og gimatutuan kaniya didto siya nagdako. Og misod sumala sa iyang batasan iyang attitude kinaiya batasan ni atong manluluwas ni Hesus Kristo iyang kinaiya batasan niya sud sa adlaw Sabado ngadto sa sinagoga mitindog og pagbasa sa kasulatan o scriptures. Batasan ni Jesus Christ o Ginoong Hesus mga kaigsunan misulod sud
sa adlaw nga Sabado didto sa sinagoga. Unsa man ang sinagoga? Hebrew language sa ato igsoon sinagoga is temple sa English, or church, simbahan sa Bisaya, o sa Spanish iglesia, no? Ang iglesia igsoon na dili na Bisaya, pero common atong nadunggan iglesia common Bisaya na. Pero remember igsoon hinumdumi, ang word nga iglesia dili na ato nga language, dili ato na nga pinulungan na sa Spanish, Kastila, no? Mga Kastila nga pinulungan iglesia, no? Iglesia dili na Bisaya, Spanish language na. Nga kitang mga Bisaya nahaluan tag Spanish language, wa lang day takabalo ning atong sinultian na day sagol tang Spaniard o Spanish, na natay Kastila nga sinultian, pero wa lang taka sabot mga kaigsuonan. Kay ang iglesia dili siya Bisaya, Spanish. Unsa may Bisaya sa iglesia? Sa Bisaya simbahan. Di ba? Ang Bisaya sa iglesia simbahan. Mo na siya mga kaigsuonan. Og sa English temple or church, di ba? Sa Amerikano, natural mga Amerikano man to di. Ang tawag sa Amerikano church. Temple, church or temple. Alangan mingon tong mga Amerikano nga iglesia nga wa man to kaila pud sila iglesia kay di man sila Spaniard, di man sila Kastila, di man pud sila Spanish. Di gud sila mosulti iglesia kay wa man sila kasabot unsa nang iglesia. No, unsa may iglesia sa Spanish? Sa Spanish na ba? Unsa may iglesia sa Amerikano? Unsa may iglesia sa mga kano? Di natural mingon sila church or temple. Og sa Bisaya, unsa may Bisaya sa temple? Unsa may Bisaya sa church? O di simbahan? O di ba no? Atong nahibaluan. Mo nang kanang ang unang adlaw is Domingo. Ang ikapitong adlaw Sabado sa Spanish language nga dili atong pinulungan igso. Natural ang tawag nila sa ikapito nga adlaw gitawag sa mga Kastila Spanish og Sabado. Ang kanang ikapito nga adlaw og Sabado sa Spanish dili ba pariha? No, parihara na igsoon. Parihara. Sa Bisaya ikapitong adlaw, sa Spanish Sabado. Di natural kanang ikapitong adlaw sa Spanish Sabado na. Alangan ipugos nato sa mga Kastila nga dili Sabado kay ikapitong adlaw. Namo na ni ron, no? Kay og sa Spanish igsoon dinita sa Spanish language. Sa Spanish language lahi ang ilang inihapan. Ngano mang lahi? Pero maura. Ang ihang language maura, pero ang pag-pronounce lahi sa Bisaya. Example, sa Bisaya mag-ihap ta unsa man? 1, 2, 3, 4, 5, 6 hangtod sa 7, di ba? Binisaya. Unsa man sa Spanish, Bisaya, sa Spanish sa paghihap? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Di ba klaro? Munang kita nga Bisaya mga kaigsunan, usahay wa ta kasabot, usahay wa ta kabalo, nga ato ding sinultian na natay Spanish. O labi nagmasuko ta sa tong mga anak, di ba? Usahay masuko ta sa tong anak, ato ding Spanish. 1. Di gihapon kamo uli. Di gihapon kamo patuo kay bunalan ta karon. 2. Di ba? Pero wala ta kabalo mga higala igsoon, nga ang atong kasuko, nga atong gisulti sa atong mga anak, kung naglago ta, wa ta kabalo nga naa dito Spanish language. 1. Di gihapon kamo to. 1, 2. Abot ikatulo, nabunalan na. Mo na siya igsoon nga daghan ta nga mga Bisaya nga atong pinulungan wa ta kasabot nga Spanish di ay ito. Kastila di ay ito. Kastila da itong sinultian, pero wa lang ta makasabot mga kaigsunan. Kay ang Bisaya, 1, Bisaya 1, mo na siya ang Bisaya 1, 2, 3. Mo na siya 1, 2, 1, 2, 3. English man po na igsoon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Amerikano man po na siya. Pero ang Binisaya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mo na Binisaya. Og sa Spanish 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mo na siya mga kaigsunan. Kanang 7 sa Spanish na igsoon, gitawag na sa Spanish kanang 7 ikapitong adlaw is Sabado. Unya kanang Sabado mga igsoon kanang 7 o ikapito sa Bisaya ikapitong adlaw, or sa Spanish Sabado o 7 sa Amerikano igsoon sa mga kano gitawag na sa siya Saturday. Saturday ni natural lang inon nimo
Ingnon nilag Sabado mo na kaila silag Sabado kay Amerikano man di natural Saturday. Unang ingon sa Biblia, ang adlaw ning tingsimba bisan si Ginoong Hesus misulod siya sa Sabado sa adlaw nga Sabado didto sa simbahan dili Domingo igsoon sumala pa sa Biblia. Ha? Biblia na igsoon ang atong gihisgutan. Biblia o bisan sa referensya igsoon dili na mo malibog. Kay bisan ang referensya ang dictionary ang Merriam-Webster dictionary bisang unsang dictionary motug-an gid na siya igsoon. What is the first day of the week? Ang unang adlaw mga higala igsoon mao gina ang Sunday. Unang adlaw Sunday. Unya pangutanon po nimo ang dictionary. What is the seventh day of the week? Saturday man gid na kay Amerikano man. No, Amerikano man gyud kay Saturday. Amerikano gid na siya nga pinulungan mga kaigsunan mo nang ang Biblia dili gyud siya mamakak bisan ang dictionary ang ikapito nga adlaw is Saturday. Dili ikapitong adlaw Domingo ha, no? Aron makuha ninyo igsoon ang punto ha. Ang ikapito nga adlaw dili Sunday ha, dili Domingo ang ikapitong adlaw. Ang ikapito nga adlaw is Saturday og sa English Amerikano language. Og sa Spanish mo na siya gitawag Sabado or siete dia. Ang siete dia kay Spanish man, 7 dia o ikapitong adlaw, maura na isigson. 7 dia lang kay Spanish man. Unya ka ng 7 dia sa Spanish, gitawag na siya Sabado or Sabado. O mo nang sa kalendaryo, Saturday kay English man, Saturday. O mo na siya makigson. Nabisan lang sa dictionary. Tanawa galin yung dictionary. Pangutanan nyo yung dictionary, tanawa sa dictionary. What is the seventh day of the week? Klaro diha igsoon nga Saturday ang seventh day of the week. What is the first day of the week? Mutug-an po na nga Sunday. Mosad ni sa Biblia, ang Biblia dili mamakak igsoon. Ang dictionary, ang kalendaryo, wa magsungag mga kaigsunan. Nagkasinabot na sila sa ang Biblia. Yan po mga kapatid. Araw ng pamamahinga sa ating panahon ngayon, tinatawag ay Sabado. Yan po mga kapatid. Andyan po ba yan? Tanaw na to igsoon sa Tagalog, mga higala igsoon. Atong tanawon sa Tagalog mga higala igsoon. Ang gisulti dinhi sa Tagalog, Mateo, take note mga kaigsoon ano? Take note, isulat ninyo igsoon. Mateo 28:1. Mateo kapitulo 28 bersikulo 1. Mateo chapter 28 verse 1. Unsa may gingon dinhi? Nang matapos ang araw ng Sabat o Sabat, rest day o pamamahinga, Sabat. O sa gingon din nang matapos na ang araw ng Sabat, nang nagbukang liwayway na unang araw ng sanglinggo. O sa kunay unang araw igso? Klaro o atong masabtan, ang una yung adlaw is linggo. Bisan ang Biblia, ang Bible mga higala mga igsoon, nagtug-an ang unang adlaw is Domingo. Dili Sabado ang unang adlaw. Kay ang ikapitong adlaw Sabado, ang unang adlaw Domingo. O klaro igsoon, humana ang rest, humanang simba. Tapos na. Nabaday tapos nga nagsugod, sa to patapos, humana. Pag humana sa Sabado, ang sunod sa Sabado mga kaigsunan, Domingo. Human kuno sa adlaw ng igsisimba or Sabat, rest day, bukang liwayway sa buntag, sa atong balinisayon mga kaigsunan, dinhita sa Bisaya igsoon. Atong basahon pod sa Bisaya, sa Mateo, kay Tagalog man to no? Dinhita sa Bisaya, sa Catholic Bible igsoon, Catholic Bible ni akong gigamit. Aron makita ninyo, Catholic Bible ta. Mateo 28 bersikulo 1. Akong basahon igsoon. Mateo 28 bersikulo 1. Tapos sa adlaw nga igpapahulay sa pagbanag-banag na sa buntag sa adlaw Domingo. Domingo man lagi gihapon. Tapos na ang igpapahulay o rest day o tingsimba. Humana. Ang unang adlaw is Domingo, humanang simba, Sabado. O igpapahulay mo na siya igsoon nga ang Biblia di gyud ni siya mamakak. Sakto gyud ni ang Biblia
basaha mo na gingon ako igsoon, no? Take note. Basaha sa inyong Biblia og namoy Biblia diha. Kaning akong gisulti mga kaigsunan, take note, basaha aron masabtan ninyo nga ang adlaw tingsimba dili Domingo kundi Sabado. Kay ang unang adlaw is Domingo. Ang ikapitong adlaw mao ang Sabado nga adlaw papahulay o igsisimba o rest day mga igsoon sa English version or English nga pinungan. Unsa gingon din Mateo 28 bersikulo 1. Tapos sa adlaw nga igpapahulay, unsa man ay tapos? Humana. Humana ang rest day igpapahulay ting simba humana tapos. Tapos god, dabay tapos nga nagsugod. Sa ato pa nagtapos, humana. Tapos sa adlaw nga igpapahulay sa pagbanag-banag na sa buntag sa adlawng Domingo. Pagbanag-banag na igsoon kanang nibanag-banag na, di ba? Di ba? Sabado man ro, buta na to, Sabado ron. Pag Sabado, human na simba, sa pagbanag-banag na, kanang buntag na, hayag na, buntag na, unang adlaw, Domingo. Dili siya ting simba, unang adlaw. Kay ang ting simba, mao ang Sabado, ikapitong adlaw, sumala sa tong gibasa mga kaigsunan. No? Onya, naamang ko Spanish Bible mga kaigsunan. No? Atong basahon kuno sa Spanish Bible og Domingo bagyod ang ting simba mga kaigsunan. Si Hesus Kristo maadto ba sa adlaw nga igpapahulay nga Domingo ato kunong basahon. Nara. Tan-awa igsoon basaha. Say gisulti din di ba? Basaha. Spanish na La Biblia. Unsa man ning La Biblia? Kaning La Biblia nagingon sa din Latino Americana. Sa Latino Americana mga kaigsunan, no? Klaro kayo? Atong basahon ning Biblia ha. Og Domingo bagyod ang ting simba din ato kunong basahon mga kaigsunan sa Latino, Spanish, sagol gitawag siya og Americana. Unsa gingon din Lucas, si San Lucas. Basahon nato din igsoon sa Lucas, take note igsoon. Isulat gyud ni sa inyong ballpen. Aron mangita mo ani nga Biblia. Nani daghan sa SM mga igsoon. Kung makasuroy gani mo ana mo sa SM o National Bookstore pangita mo ani nga Biblia. No, pangita mo ani kay aron mahayagan ta nga ang adlaw nga ting simba dili gyud siya Domingo. Ang adlaw ting simba mga higala igsoon, klaro og tataw mabasa sa Biblia Sabado gyud. No, atong basahon din sa Biblia nga Spanish atong basahon. Lucas 4:16. Lego si Nazaret donde si había criado. El Sabado fue a la sinagoga como era costumbre. Iyang batasan, costumbre sa Sabado. Sabado, costumbre. Se puso de pie para hacer la lectura. Mitindog kuno siya sa pagbasa sa lektura or kasulatan. Klaro mga kaigsunan, Sabado, miadto si Jesus Christ, si Hesus Kristo sa Sabado, sa adlaw igpapahulay nga ting simba dili Domingo. Sabado gyud igsoon, batasan, costumbre, Sabado. Nara igsoon, no? Basahan ninyo mga kaigsunan. Unsay gisulti din ha, no? Na dia igsoon. Lucas 4:16, Sabado gyud ang adlaw nga ting simba or paghimaya nato sa Ginoo. Sumala sa Biblia. O pangita mo ani nga Biblia igsoon. La Biblia. Mabasa nimo diha nga ning Biblia ha nga ang adlaw ting simba o rest day is Sabado gyud mga kaigsunan. Dili gyud Domingo. Munay klaro pagkasulti bisan asa nga Biblia mga kaigsunan. No, sa Spanish nga Bible to. O bisan pa sa Tagalog, dili ka kabasa dinhig Sabado pero klaro kaayo nga ang unang adlaw Domingo tapos na ang pamahinga. Sa ato pa human naman ang simba pamahinga. Unsa may sunod sa Sabado, di natural ang sunod sa Sabado, Domingo, unang adlaw, kay ikapitong adlaw, Sabado man, bisag tanaw ninyong kalendaryo, akong gipakita gani, bisag kalendaryo na raw, tanawa ra gud ninyo ang kalendaryo mga kaigsunan. Ang kalendaryo o Biblia, wala gid ni sila magsungag, nagkasinabot gid ni sila tanawa igsoon. Tanawa. Tanawa ninyo, di ba? Ang unang adlaw is 1. Ang unang adlaw is Sunday, tanawa ang ikapito. Unsa ikapitong adlaw, di ba? Ang ikapito nga adlaw is
Sabado, Saturday ang ikapitong adlaw. Unya kaning Sabado, ikapitong nga adlaw, Saturday, mao ni ting simba sa Ginoo. Hingsimba ang Dios, nibasa siya sa Lucas 4:16, hingbasa siya sa kasulatan. O mibasa siya sa Biblia. Kustumbre, batasan, kinaiya niya ang adlaw nga bisan si Jesus Christ. Siya ang atong pattern, siya ang atong guide. O mula siya mga higala, mga kaigsunan. Sumala sa Biblia o referensya ang adlaw nga igpapahulay gitawag na igsoon og Sabat or Sabado sa Spanish, rest day, adlaw nga igpapahulay, mao nay ang tingsimba nato mga kaigsunan sa atong buhi nga Dios, no? I hope mga higsoon na aduna mo nakutlo o doon na sad mo nasabdan sa tuang gitawag og pagbutiyag sa kamatuoran biblical legal dinhi sa tong live sa Facebook mo namong programa mga kaigsunan nga pagbutiyag sa kamatuoran biblical legal sa grupo ni siya mga kaigsunan sa Seventh Day Adventist Church Local Conference kung Iglesia Adventista del Séptimo Dia. O muna karon mga kaigsunan nga daghan na sad karon nga mga Adventista sa igsoon nga mga butbuton. Muna kaya usad mo kumpiyansa kay mga Seventh Day Adventist karon mga kaigsunan naa say mga Adventista nga wala nagtug-ag tinuod, no? Ang gitug-an lang nila tinuod adlaw ipapahulay Sabado, pero pag abot nila sa iglesia gihimo na nilang negosyo ang mga membro mga kaigsunan. Kay ang ilahang restro sa ilahang ngalan is business. Munang mga kaigsunan magbantay mo kay sa 2002 pa lang daan ang narestro nga mga Sabadista or Adventist miabot na og 31 ka Adventist mga kaigsunan. Unya kanang 31 kanang mga restruha halos tanan mga negosyo ang purpose and bylaws nila mga kaigsunan. Isa ra gyud ka buok nga diha nga narestro is religious society, dili business mga igsuon. Mo na siya mga higala mga kaigsunan, mo nang kami nagasulti, ako nagasulti mga kaigsunan, dili gyud ko nagasulti nga nagapataka ra tag sulti kay ako mismo buingon sila nga membro o unya ang pangutana why ikapakita, pero ako mga kaigsunan mo sulti ko membro gyud ko nganuman na ako gitawag og appointment, gi-appoint ko sa iglesia as evangelist, gitagaan ko og authority nga pwede ko sa pagmensahe sa muang grupo sa biblical legal sa Biblia o sa pulong sa Dios, kay gitagaan ko og authority o katungod sa iglesia appointment nga makahimo ko sa pagsangyaw sa maayong balita sa muang grupo na raigsoon. Tanawa. Oh, di ba? Klaro kayo mga kaigsunan nga na ako ay gitawag og appointment, no? Nakasilyo pa na igsoon, nakasil, no? Yelo, oh, nakasil nga na ako ay appointment, no? Gi-appoint as evangelist sa pagmensahe sa pulong sa Dios sa Biblia sa amo ang iglesia or simbahan. Kay iglesia mo na siya kung gingon ganiha gipasabot sa inyo ha, Spanish language na, no? Pero nakumo na to iglesia, tuwa man to sa iglesia, pero atong pangunaw na Bisaya, dili na Bisaya igsoon ha, dili na Bisaya, Spanish language na. Ang Bisaya sa iglesia simbahan mo nay common, pero unsa may dili common nga simbahan igsoon, dili common. Ang dili common nga simbahan gitawag na sa igsoon nga Bisaya balay alampuanan. Ang dili common igsoon nga tagsara kayo mo makadungog ana, basin gani siguro karon pa mo nakadungog ana, ang dili common mo na gitawag balay alampuanan, no? Balay alampuanan. Pero common amo na ito, tuwa man to sa simbahan, tuwa man to sa iglesia, tuwa sa simbahan, tuwa sa iglesia, pero kanang iglesia dili na Bisaya ha, Spanish language ng iglesia. Ang Bisaya sa iglesia simbahan. Ang dili common sa simbahan balay alampuanan. Tagsara mo makadungog ana igsoon tawgon, asa man si papa nimo day? Dong, asa si papa nimo? Dong, tuwa man to sa balay alampuanan ma. Tuwa man to sa balay alampuanan pa, no? Tagsara ka kadungog ana. Tuwa man to sa simbahan mang. Tuwa man to sa simbahan pang. O di mo na common, no? Di ba? Namoy nakuha no nga lesson. Por mo sa ninintak na sa ka utohon mga kaigsunan udto na gyud alas 12:10 na hinaot do na moy nakuha nga lesson, do na moy nakutlo nga mga pagtulunan sa di pa ta magtapos mga kaigsunan, maminaw sad ta og kanang religious song, no? I hope mga igsoon
nga sa tuang study gitawag og pagbutyag sa kamatuoran biblical legal sa among programa sa FB sa live. Sa di pa ta magtapos mga kaigsunan, maminaw ta og religious song mga kaigsunan, maminaw ta og religious song pulong sa Ginoo, no? Maminaw ta mga kaigsunan. May kahalo sa Diyos na nagmahal kanimo nga karon nagtawa balik na sa pag-alaga may panahon ka pa balik na igsoon o balik na si Kristo na tula may panahon ka pa balik na igsoon balik na si Kristo na kanimo igsoon balik na igsoon balik na si Kristo na kanimo may panahon ka pa balik na igsoon balik na si Kristo na kanimo may panahon ka pa balik na igsoon balik na si Kristo na kanimo Sila mga igsoon, no, ang atong religious song nga nagahisgot og balik na sa atong pag-alagad sa atong na Dios nga sa religious song nga nagahisgot mga kaigsunan nga ang atuang pagsiwa og pag-alagad sa Ginoo kaniadto na wa man tay simba kad man ay alagad sa Ginoo, no, sa karon nga kaigsunan balik ka sa pag-alagad sa Ginoo. Ito nga murag wa ta kanahon na Ginoo o ignore tong sing so, no, yun po mga kapatid. Kung wala po tayo noon ng Panginoong Isus ko, abo sa loong Diyos ng ating Panginoong Diyos, no, babalik po tayo ug mga lagda mga kaigsunan. Busa nining taka sa udtohon mga kaigsunan, udtohon mga yun ayon nga naman nakuha ang mga pulunan. Daghang salamat sa mga pagtan-aw sa tong live
ug pagsubaybay. Daghang salamat mga kaigsunan. Thanks for watching. Ug ang utod sa ni Raquel, no? Raquel Soriano. Mo ni siya mga kaigsunan, mayong brothers and sisters, mayong udto diha ni Raquel. Mayong udto diha nimo Raquel Soriano, no? Og mayong udto usab diha ni brother Bagyo, Midbert Bagyo, mayong udto diha Midbert Bagyo. Midbert Bagyo ang utto nimo diha brother ni Bagyo. Unya mayong udto usab ni Princess Jonah Ibanez, Princess Jonah Ibanez, yung mo diha Sister Princess Jonah Ibanez. Unya may mura ni Gretchen di Bagyo, may mo diha Gretchen di Bagyo. Mga Bagyo pamilya no mayong utod diha sa mga pariting mga Bagyo. Bagyo man mayong mga Bagyo pamilya ang panalang ng Bagyo kaya Iban halos siya nakataglang ang mindset ng pamilya o Gretchen Soriano maayong to diha mo nagang salamat sa pagtanaw sa itong live sa paghisgo sa biblical legal sa pagbutiyag sa kamatuoran una ni Pastor Mike usab na nagtanaw sa to ang live ni takna sa kautuhon maayong tuloy mo dia pastor bagat panglawas unya mo na mo katong kama hinawak na mo nako na lesson ug tulungan ang Dios magapanalangin ka natong tanan higason